Panultihon Kapitulo 9. Kaalam ug kabuang. Ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon ug kini gibutangan niyag pito ka haligi. Nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan. Gipalamian niya ang bino ug giandam na ang kananan. Gisugo niya ang iyang mga sulugoong babaye sa pagdapit sa mga tao dito sa lungsod. Ug sila nag-ingon, "Tambong kamo sa kumbira mga taong walay alamat." Ug sa mga buang-buang nag-ingon siya, "Dali kamo, kaon kamo sa giandam kong kalanon ug inom kamo sa bino nga akong giandam alang kaninyo. Biyae ang pagkawalay alamag ug mamaayo ang imong kinabuhi, sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. Kung badlongon mo ang taong pagarbuhon, insultohon ka lamang niya. Kung badlongon mo ang taong dautan, dauton ka lamang niya. Ayaw badlunga ang taong garbuso, kay kasilagan ka lang niya. Apan kung imong badlongon ang maalamon, tahuron ka niya. Ang itudlo mo sa maalamon, makadugang sa iyang kaalam. Ang isulti mo sa matarong, makadugang sa iyang kahibalo. Ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang pagbaton o kahibalo sa balaang Dios mao ang pagbaton og maayong panabot. Ang kaalam makapataas sa imong kinabuhi. Bulahan ka kung aduna kay kaalam, apan mag-antos ka kung isalikway mo ang kaalam. Ang babaeng buang-buang sa baan, wala siya'y alamag ug kaulaw. Anha siya maglingkod sa pultahan sa iyang balay o diha sa usa ka lingkuranan sa bahin sa lungsod nga daghan og tawo. Ug tawgon niya ang mga nanglabay nga wala manghilabot sa uban. Dali kamo, mga tawo nga walay alamag. Muingon siya sa buang-buang, "Mas tamis ang tubig nga kinawat, mas lamian ang pan nga kanon diha sa tago." Ang mga biktima niya wala masayod ng adto didto mamatay ug ang kadtong nakasulod na nahitapon sa kalibutan sa mga patay.